nadi ani magdi man magkadima og madugay ni akong istorya kay usay masulod sa akong hunahuna ako din ning ipagawas din mora to siya What's up, Super Fam? Super Miguel is in the house again. Nalang ko'y gamay nga na share nga balita naman kayo siya about sa mga kuan ganito sa mga Tagalog vlogger ba. Nga kuan nga naanay mga hitabo ba nga about anang ilang mag-vlog sila nga manag-away na unta mong mga Pilipino ra man unta taporo no di lang gid unta mag-away no. Dayon mostly sa mga vlogger mga Tagalog man nag-away no sa Luzon na namin nila mas lanya kita ang mga Bisaya mas nindot jud eta kay nga no sukad wa jud ko kabantay og mga Bisaya vlogger nga nag-away although na may mga basher pero wala jud ingon nga katsun bagay gaaghat og kuan gaaghat og kanang ring to ring fight no oo ana nang like URCC. So ang ako lang dako lang pug ko garbo nga nahimo ko ani nga vlogger sa Bisaya nga vlogger wala ko masusumbot isolte pas ako pasabot nga garbo lang pud sa ako nga na-appeal ko sa YouTube community which is Bisaya nga pagka-vlogger kay yun mas daghan sa Bisaya nindot ang Bisaya kay kuan man kadabang murag ug unsay atong ipasabot sa nila nga information or unsay atong ipasabot nga vibes ba about sa atong videos dali ra pud lang masabtan sa musti mga Bisaya lang pod pero dili pud tanan ning Tagalog ana pud bad pero mas nindot jud ang Bisaya no kay kuan lang ba kanang chill lang ta kanang murag ang ato positive side lang ba nga happy sides lang ba nga kuan kanang ato ang atong ipahiwat anong bigay lang parang ipaabot sa kadaghanan ana ba nang murag kalipay gud kayo nako nga nabilong ko ani nga community Bisaya community YouTuber vlogger muna siya gadiha nga sa mga kuan sa may fellow Bisaya vlogger sa mga nasikat na sa duha nako kakauban nga nangasikat na sila ron shout out din yung kabalo na mo og kinsa mo dayon kuan keep on vlogging lang dayon bisan ako ulahin ako ninyo but still on wala lang gyapon ko nawad-an og kana kay dungan man taaw ahid lang mo na mo nako og month guro or dungan lang tabat kuan wala pud ko nawad-an og kana kay naaman mo naapod sa mga fellow pud nako nga kauban pud nga nag-start na pod pero mas unas lang ni daghan og subscribe na ako ako ra po nga keep on lang padayon lang ta and di lang ta mo suhid sa uban nga magkuhan ko anay na di mayo kita ani nga YouTube kita ani maghimo ra ta na good example ba don di na ko tas on akong speech kay murag di na ani magdi man magkadima og madugay ni akong istorya kay usay masulod sa akong una ako din ning ipagawas din mora to siya and pasalamat sa tanang Bisaya vlogger nga mga maayo ra gid type mga good vibes lang usa ka bravo palakpak ti ayos sa tanang Bisaya vlogger so salamat goodbye. So wala pa din naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para sa updating coming vlogs na ako super mi goodbye o sa sunod na pod ang uban natong istorya si Marsha bye bye.